Mm. Thank you kaayo, Iha. Thank you, Iha. Thank you, git kaayo. Sing! Ang saman, hay naman sila si Ma'am Carmi. Hasta ipayan ako sa kung nakita dito, Sing. Ano naman? Nagako si Dahlia o si Ma'am Carmi. Umao ba? Tininuod ang diyan ka Ma'am Carmi. Kamu lagi, Sing. Ipayan lagi na ako, Sing. Nag-reconcile. Maugin na, reconciliation. Oh. Tuwa dito. Wagog ko magkatiwas og saka. Kaya nakita na ko nga kuan kay kanang tender moments. Because of reconciliation na. Duta ko na sa pagkaan. Oo lagi, Sing. Sa kuan agoy da. Oh. Kasurte, ni Dahlia agoy, no? Pinangga na siya Ma'am Carmi. Ay, salamat tao. Come on, Iha. Mga to na ta sa dining. Gipaandam po og snacks si Ising. Mag-coffee break o na ta, okay? Sige, Mami. Okay. Ay, rin na imong luha. Askan, timing nga. Ay, linggoy. Ma'am, Oh. the snacks is ready. Aha, sige. Pagkanaon ko na mo ni Ising. Kaya andam ng snacks. Okay. Salamat Come on, come on. information. Come on. Dali na, Iha. Just follow me. Oy, si Minggoy ba yan? Why, apit sa snacks, ha? Ayaw, tao mo. Sige. Oh, To win some, yan naman din ni Inanda ang Ising. won't hesitate no Day! Ma'am! more. It's Snacks is ready. Dali na mo, ma'am. yours. Ang laba man din si Ising. Ay, kamo na lang. Bahala diha, ma'am. Sige na, Minggoy. Kay mangnaw pa ko sa lovebirds. Thank you, Mami. Okay. Ano na nagsilbihi? Ako na lang mo silbi sa ako. Sige, ma'am. Anak. Maayo. Sige kaon og maayo, Iha, ha? Wa biya din ang imong bana. Ako'y mo ati manimo, samtang wa pa si Ranir. Si Mami. Dili na kinahanglan nga ikaw ang moatiman nako, Mami. Gusto ko nga ako ang moatiman nimo. Okay? Ganon. No, Iha, gusto ko mukaon kag maayo para healthy ang imong baby. Sige na kaon na, Iha. Sige na. Mami, ikaw na good. Ay lang kay palabi sa pag-atiman nako. The smell of your skin lingers. Oh, pulos mayo mga tao dito, way dautan. Kaya, Uy, Yads! Ikaw ang nilalit na yun. Dayon, Yads. basin magpangita na kung ani. Oh, no problem. Sige, anak ko pirmi. Sige, si Mami na lang mo una. Day! Nakabisita yung best friend! Ay, Mami! Dali, Yads! Dayon, Yads! Si Judy! Ah! Excuse na kami ha. Nag-abot ba ya ang duha ka mga ingrata, mga traidora? Kayo buwangon sa mga o. Dali, Day. Ano nakaay ko niyo? Uy! Wa na, Yads. Ipay kay mong migang gibisitahin mo, Yads. Takdam-tanin niyo. Ato to sa kumidon. Taas-taas gid kag lakang da. Mao pagtambong na mo sa lamisa, like snacks man gud ni Mami. Mao ba? Maayo na gid mo kahimtang diri yads, no? Praise Buklong. the Lord, Yads. Gidawat na gid ko ni Mami iyang umagan. Iha! Leia! Daka na rin ang imong best friend! Pas na kapot! Tagmi. Adali na, Jody! Oh, sige, Yads. Bye, Yads. The smell Takdam na of tayo, your Yads. skin Musta naman kay Yads? Kapit na lang ko mahawa sa atong ibangan yads, eh. Dili na ko ka-afford. Pahibaw agid biya mi ha kung asa ka na magpuyo. Sure, ikaw pa. Ikaw na ba akong tunay nga amiga? Bugtong ikaw sa akong best friend Judy.
myself Hello, inside. Carmi. May hapon. Hello, Iha. Salamat ka bisita ka sa imong best friend. O dali, lingkod mo, Iha. Pasnak ka ang imong best friend, okay? Here, magwa ko blind baso, ha? Ako mo atimani mo. Wait lang sa Iha, Jody. Ma'am Carmi, Hi. busog pa baya ko? Ayaw lang ko kaayo ko at di man na. Dili ko mo dawat nga imo kong balibaran, okay? Iya, Leia. At di man na imong best friend. Ay, murag nabusog naman ko. Murag, kamo na lang kay tiwas din hino. Masakaw na ako sa taas. Iha? Okay. Marato naman ko nga anak. O, sige, basta kay take your time mo niya, pag-enjoy mo niya, pagbusog. Okay? Sige, Sige, ma'am, kayo. excuse niyo duha. So, indot na dyan kayo ang kahimtang din hiyads. Naku, maayon na kayo si Ma'am Carmi ni mo. Maulagi yads. Lipay kaayo ko. Sige na, mag-snacks na ta. Saan to pa yads? Wa na dyan kayo problema din he. I've been Sa ako kung nakita ganiha, pinangga na kay ka ni Ma'am Carmi. Maulagi yads. feeling like Gigantihan na gyud in town ang akong mga pag-antos. Gidungog na gyud in town sa Dios ang akong mga pangaliya. Nalipay kay ko para nimo yads. Praise the Lord kaayo. Yads, maligo sa ako ha. O pabiya gyud ko makaligo sa kadganiha. Okay, Rawi. Ha? Makapaabot ka na ako kadito kahit maligo. Oh, sige, sige. Sige, excuse. rain is falling on my window. Pwe, ako'y giluod sa duha ka patay gutom. Mga traidor, mga ingrata. Well, karon na lang gabi una ug matapos na ang akong konsumisyon. Kining gipalit ko ganina, mauni gamiton ko aron makatog og kadiyot si Leia. Dili na madugay. Mawa ka na sa kong pananaw, Leia Delfino. Alas 4 pa sa hapon. Kalagot, uy. Kaya bas oras, uy. Hining doon na tayo paaboton, dugay. Kaya mo irog ang oras. Hi, Cos. Good day. Sad. Sana masad. Ay, kung tulo-tulo ay. Kung tulo-tulo ay. Ayo, anak, good. Mag-happy-happy kita ron. Hoy, ang butik, Nga no? nakinahanglan na og mga stocks, kinahanglan ka mag-purchase, kay gamay na ang atong stocks. Ikaw no, wala na ba kay atiman sa ato ang butik ha? Ang ato monikin dito, nagpaabot nimo. May pa imong butik, ang butik imo atimanon ayaw ng uban pa din ha. Usasad, ang monikin sa imuhang kasaban, dili ako. Saman ka, mo kung giyaw-yawan? Ha? Wala. Ako may na dito sa butik, ikaw na din at least, pahibaw na ikaw sa problema sa butik. Inana na ba sa magdatag negosyo? Dili na inyong problema. Dili na problema ni Melba. Ako na'y bahala, ana. Ayaw ko yaw-yawi diri, ha? Ako na mahibaw. Mag-wire ako sa ako mga contact sa Hong Kong, sa Singapore, sa Japan, sa Korea. Unsa may halinon kayo nga RTW karon? Sa Hong Kong, sa Korea, sa Japan, sa Singapore? Asa man? Ay, pareha raman, Kos. Halinon gyapon tanan. Maski bisag asa nga country, halinon gyapon. Ikaw rin magbuot kay ikaw ang kuan. So ako magbuot dito sa butik kay ako naa dito. It's up to you. Okay. Akong wire ng ako mga contacts aron makapaship sila og mga stocks din Okay? Kalibutan ka
kahibungan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit